Mga igsoon, sa di pa nako i-deliver kini akong hamubo lang nga wali, muhangyo ko ninyo. Lingi asa ang inyong mga tapad. Unyaing nadayon, gilinog, gibagyo, gibaha. Okay pa ka diha? Sige, please. Unsa man? Okay pa? Pakpakan na ito ang mga sugbuanon. Kung okay pa, salamat sa Diyos. Kung di na okay, salamat sa Diyos gihapon. Ngano man, mga igsuon, tungod kay ang mga problema maoy makapaduol nato sa Diyos. Amen? Kung way kalisod o kasakit, daghan nato malimot sa Diyos. Suffering becomes a blessing not because pain is good, but because it can bring us closer to Christ. Amen? Mga igsoon, naglisod ba mo karon? Na ba mo'y mga dagkong problema diha? Ay nagkasuko. Kung ugaling duna, ingnon mo nako, ayaw ninyo usiki ang inyong pag-antos. Ihalad ka na ngadto sa Diyos. Para sa kaluwasan sa inyong mga minahal o sa inyong kaugalingon. Pero pagkanindot, kung makatunta paghalad sa atong mga kasakit, ngadto kang Kristo, umingon ta niya, Lord, dawatan ni akong kasakit, i-appeal sa imo. Unya ako nang ipahinungod alang sa kaluwasan o kapasayloan sa tanang mga sala. When we offer our sufferings to God, they become part of Christ's redeeming love. They become valuable sacrifices. Ang tema sa atong selebrasyon ining tuiga, in the Señor Santo Niño, we are one. Sibo og nindot kaayo mga igsuon nga panawagan para sa tanang sugbuanon. Sa panahon sa kalisdanan, ang labing importanteng butang mao ang atong kahiusahan. In the Señor Santo Niño, we are one. Meaning, we are united with Christ. Not because of our human efforts, but because of His redeeming love. Mga igsuon, importante nga kita mahiusa sa Diyos. Dili lang kada Domingo, dili lang unta kada piyesta sa Senyor, kundili sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Hunaw-naa lang kung kada usa nato connected sa Dios kada adlaw. Wa na'y mag-away, kay makapasaylo naman ang tanan. Wa na'y gutomon, kay magpaambit na ang tanan. When we are connected with God, every moment is filled with love. In the Señor Santo Niño, we are one.
It also means we are united with one another. Tungod kang Kristo, nahimutang usa ka lawas. Nahimutang mga igsuon. Mao dapat ang kalipay sa usa, kalipay sa tanan. Ang kasakit sa usa, kasakit sa tanan. Sayon istoryahon, lisod, buhaton. When joy is shared, it becomes double. Di ba tinuod? Ang kalipay nga, panagambitan, mudaghan. When grief is shared, it is cut into half. Kung ang kasakit, panagambitan, makuhaan. Mga igsoon, importante gyud mahiusa sa usag-usa. With each other, we rise above every challenge. In unity, there is always victory. Even the weak become strong when they are united. Diya sa gobyerno, kung mga pangulo way kahiusahan, mag-antos ang katilingban. Too much politicking is a major reason why we have not progressed until now. Tanawa, kung ang Pangulo di na to kapartido, wa tay makita nga maayo. Ang tanan niyang buhaton atong sawayon. Bisan kung maayo, atong dauton kay kontra partido. Apan, kung partido gani, wa pud tay makitang dautan. Bisan sayop ug maot ang gibuhat atong labanan kay ato mang kauban. That is very bad. Where destruction is the motive, even unity is dangerous. Nindot unta mga igsuon, no? Kung di na kini maoy, may tabo dinhi sa ato. Let us encourage our political and government leaders to unite and work together for the good of Cebu. Amen? Kung uyon mo, ato silang pakpakan, be. Dili lang sa gobyerno, bisan sa simbahan, ang katawhan sa Diyos, mga pari, mga reliyoso, ug mga laiko, angay gyud magkayusa. Mao kini ang spirit of synodality. We journey together as a people towards the kingdom of God. Kung ang mga kaparian dili mahiusa sa ilang obispo, kung sila walay unity, ang mga tao maapiki. Mga igsuon, unsa may babag sa kayusahan, klaro kaayo diya sa Ebanghelyo, garbo. Kung gusto magpalabuanay, kung gusto magpaunhanay, way kalinaw. Ang garbo, may hinungdan nga magkabahin-bahin. Kung maghari ang mga garbuso, way ayo, di ta magkadimao. Delikado gyud ang garbo. Ang garbo mao'y rason nga si Satanas dili mo serbisyo. Ang garbo mao'y rason ngano nga ang yawa wa mangayo og pasaylo. Ang garbo mao'y rason nganong dunay mga pangulo nga di gyud mo naog sa pwesto. Ang garbo mao'y rason
ngano nga dunay mga tao nga mangurakot pag-ayo. Sa mga garbuso, hinumduman nato ang giingon ni Kristo, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit.